Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Sa tagaan talig pagtagad may gala pero dili pa ato sa kunahon ng problema karon kay kinini ang nangayog tabang nato dinhi sa tong Sibianan. Problema ni mga kagalaan sa ka security guard. Unya kinini ang atong tagag pagtagad mga higala kay kinini ang ni resign na siya sa ilang agency nasay kuhaonon nga cash band ato ni pangutan-on mga higala pa doon sa mikropono Brad. Kisay ngalan nimo? Romeo Ame. Taga-asa man ka Romeo? Upper dun boss ko sir, Barangay Apas. Barangay Apas, taga Cebu City ra ka, no? Ang ako yung natawhan sir sa Bugo City. Bugo City. Oo. Okay, ja kinini ang unsa mang hitabuan ni security guard ka unsa timong giingon? Security guard ko sir, sa Casadore Security Agency. Casadore Security Agency. Oo. Unya pila man ka katuig nag security guard dito? Nakbo ka tuig sir. Napo katuig. Asa man ka na-assign? Asa man ka gi-assign? Sa lain-lain ng assignments? 2012 sir, dari sa Pier 4. Okay, naka-guardia de Pier 4. Oh, sa 2013 sir, dari sa Kabangkalan Warehouse. Okay. 2014 oh to May 15 pag-resign ako sa Copenhagen Residence. Isi Cortez Mandawi. Okay. 8 katuig ko dito sir. Okay, sige. So 8 katuig ka sa Copenhagen Residence. Sa Casador nga nagserbisyo. Oo. Okay. So kinini ang pagkahuman ni resign ka ni adto sa man ka resign. Atong April 30 sir nya effective May 15. April 30 nining tuiga? Oo. Okay, 2022. Okay, so nya may take effect siya May 15. May 15. Okay. So unsa may imong problema ani karon? Casadore Security Agency murag mao man ning security agency pod sa una nga ni anhe. Ano man unsa may problema dai nimo ani Romeo? Mo-claim ta ko sa kasban sir. Dili man nila ihatag kay ang ilang rason nga ang nagdako no sa una kadto si Anhing Mambibi Yena mo nga ang general manager mo. Wa sila kuno kahibaw asa ang pundo. Unya naka-istorya mi sa bana gid ni Ma'am Belina. Kisay nga nani Anhing Mambibi. Oh. Sa plido aning Anhing Mambibi? Belina. Bibi. Bibib? Bibi. Bibi Belina. Unsa may tinod nga aning Bibi Belina? Si Birina. Sige, so wala kuno na siya? Patay na ni siya? Oh sir, nya naka-istorya mi sa bana ana ni Ma'am. Mo ni ang manager ninyo sa agency. Okay, unya namatay mo siya niya ang bana na nag-istorya ng bahay ng kasban kay nga ito tabang niya sa ikatabang niingon man lang ang bana nga kanang ang kwarta na naara na sa account sa agency girolo nga. Oo. Nasa account sa agency. Okay, ang inyong agency Casadore Security Agency. Asa dapit ang opisina ani? Nasa kuan Magikay, Mandawi. Okay, unya kining kinsa may tag-iya ining agency ha? Kuan na sila sir si Nestor Lumapas. Renato. Unsa man ni partnership ning ila? Kisa ba tag-iya gas Nestor Lumapas may tag-iya? O kana sa Renato Lato. Okay, unya ang inyong manager atong higayuna si Ma'am Bibi Belina. Okay. So siya may manager. Kanus ama namatay ning manager? Namatay na March siguro to March unya. March karong tuiga? 2022 lang dai namatay. Okay. Unya unsa man hitabuan nga pag-resign nimo niadtong April 30 nganong ni-resign man ka tungod sa imong pangidaron or tungod sa imong usaman?
kanang di man ihatag ug di ta mo resign sir sa panahon pa man bibi nga makuha nimong kasban ko mo resign. Oh. So ni resign ni sir kay kanang lahi sa ni take over itong agency. So ni resign des kasador. I see. So may tuyo din nimo nga Makuha ang kasban. makuha ang kasban. Kay doon na nay laing agency nga gikuha dito sa imong Akong gigwardiyahan. GPN, Oh. Unya unsa man wala ka gi-absorb sa laing agency. Gi-absorb ko karon sir, mao gyud ang Maayo. GPN. Very good, no? At least na kay trabaho. So karon ang imo kay mo resign ka kay padayon ka diri sa Pikas Agency, dili nila ihatag ang kasban Dili nila ihatag sa kasador. sa Cazador Security Agency. Nganong kuno di man nila ilahatag? Mao lagi to ilang rason sir nga ang nagdako na sa una, wa sila kabaw asang pundo nya. Mao lagi to gingon sa banda sa katong namatay nga ang kwarta sa kasban girol ra na sa agency na Ang magid sa agency na. na sa account. Ang magdadon sa manager to, but pasabot nila nga kon. Nganong ngadto na nimo sa agency? Unsa may rason sa agency pag adto nimo? Dili nila ihatag kay ngano kuno? Dili kuno sila pwede makahatag sa kasban. Pila man ning kasban ninyo dinha sa inyong agency? Kuan sir 200 ang buwan. 200 ang buwan. Nya. Okay, so kung 200 ang buwan, ang usa ka tuig na sa mga 2,400 di ay. Yes sir. Okay, pila ka tuig man ka diha sa Cazador Agency? Napo na sir. Napo, so times 10 na kay mga 24,000. Yes sir. 24,000. Nya dili nila ihatag. Dili. Kini siyang imong kasban, imong ididak na nila sa imong sweldo kada buwan. Kada kinsina sir 100. Kada kinsina, so Yeah, pizza 200. 15, 100, pizza 30, 100 sad. 100 sir. So imong kwarta ni Era, no? Oh, ako rin ang kwarta, Ano sir. naman ihatag nga imo raman ning kwarta? Ambot nila sir, paugat suro sila sir. So imong giadto ang opisina sa inyong agency. Nakaistorya gini anang unan lang ni store lumapas. Nisto lumapas kini Oh. tag-iya. Okay. So na istorya nimo sa Nisto lumapas ang tag-iya sa agency. Oh, atong mga miagi pag yung bulan. Diin man diha sa May Mandawi. Oh, sa agency dito kami. Sa opisina sa agency. Ahay ganin ning opisina? Ilhaim Street, Magikay Mandawi. Magikay. Okay, Magikay Mandawi. Unya pag istorya ninyo ni Nestor lumapas, Wala kita sir. sa tag-iya dili niya ihatag. Di na gid ilagid ikuan tong namatay. Nga wa man nadad ang kwarta. Naan mas agency. Ang katarungan ni Nestor lumapas nga ang nanguliktaan ni katong manager. Oh. Nya patay naman. Mao gani. Wala di na makuan kay to but pasabot niya nga gidasa lubnganan inang nga kuan. Siya na ning kalakihan. Ato lang agi kato katawa ni. Dili ihatag ni Nestor lumapas ang maong kasban nimo. Kay ang nagkulikta ini katong manager nga patay na. Nga namatay ning manager ni adto pong kuan, adto pong tuiga March. Ngaron nga tuig sir. Pero nagsugod kuliktahay dugay ng katuigan sige na kulikta. Kada Why putol ang koleksyon sir? way Sige, putol ang koleksyon. sa kasban. Hay, naunsa naman yung kalakihan. So, si Nestor lumapas. Nakay number ni Nestor lumapas? Wala sir, ang kanarang operasyon sir, naadya sir. Operation manager. Kisa may nga ang operation manager? Frederick Raot. Frederick. Nato dia sir, gisuwat to dia sir sa Oh. assistant. Sige. Frederick. Operation said Frederick Raot. Sige. Atong pagtagad sa hakay, basin og ma-okay ra sila kay mauman ng agensiha ning naman ni anhing nga kuan. Katong tagalite lagi sir. Taga kato si Lyle Kabatana nga taga Kamutis. Kamutis nga 10 years po siyang serbisyos kasadore niya. Na sige, atong tawgan ang inyong operations head, di aman sa linya ron, si atong i-contact ron si Frederick Raot aron atong mahinabi Rubutaga. Lahat ng tanong, straight to the point. Frederick, mayong buntag ni Modong. Live taron sa DYHP RMN Cebu, Attorney Rufil Banyok ni. Good morning, Frederick. Attorney, may buntag po. Oo. Rick, kana ang ni aman gud ni duol na mo ning inyong gwardiya ba basin og masulbad na nato ning problema ha. Kini ni ang napo sa katuig dia sa inyong agency kung atong kwintahon 200 ang buwan times 12 sa tupa dunay 2,400 ang tuig times 10 24 mil niya alang sa itong mga igsuong kabos Rick dako pa mangguning kwartaha unya kasban ni unsa may atong maayo kang mahimo ani Rick pwede mang ma-release ninyo ni Attorney mo na ikuan attorney ha mo ginay problema karon nila attorney kay ang previous manage na attorney di gato Mrs. Siberiana namatay naman to Bilina mo tay galinggo de ato na Cazador. Oo. Then gi-explainan na sila ng Mr. Lumapas na unsa may akong ihatag ninyo nga wala man among kwartaha.
inupak attorney, wala yun na mo reflect sa payroll ang kanang kasban nga ilang gi-claim. So, mo lagi na attorney, ang kwarta tuan nila. So, namatay naman to. Naman. So dili na mo bayad ang agency kay to gidana ato namatay. Oh. Mo ni pasabot ninyo rek. Mo na attorney. Mo lagi na attorney. Sa ato pa rek kadto si Kuan, kadto si Bibi Vilina, di ba mo to inyong manager rek, no? Manager man ko to sa una, usa sa sustagiya kay Prosasas tag-iya niya manager kini ni ang nag-abot pag mo ani rek, no? Kay kamo man kuyugan na diha. Nag-abot kay la ko nila kay nila ni Sir Lumapas pero naglay mura conflict internal problem nila. Natabo karon na to ni namatay siya. Tabla pa na nilang claim kaman. Tabla na tanan kay namatay naman di ay. Ang 13 month ato ni na obligado ang agency na pero kanang kasba nila wala yun kabalo si Mr. Lumapas anak attorney na gibigas kay ang payroll wala man na ma-reflect sa payroll. Rick, kini ni ang kadto inyong manager nga si Kuan, ingna lang si Nestor nga tur kanang ato lang gini sabutan tur kay moabutas labor ani, ang act of manager is the act of management ra barik. So kadtong pagpangulikta ni Kuan, buti pasabot nga manghinaw si Nestor ani, wa di mo kay bawo nga nangulikta to si Wala. Bibi Vilina o Kasban. Wala siya kadalo. Kay kana na ang mabutang man nag-SOP god ninyo pangtan og dili si Vilina may nangulikta, do lagi mangulikta nga lain para sa agency. Kay mo man ni ang Kasban para sa gwardiya. Wala lagi ato ni, wa man sa gid kabalo kay pag assume nila ng tulong na pas. Wala sa sila dito no over nga porka bisan piso ato ni wala man gyud ni kuan daga naman sulpot nga mga gwardiya kay mo kulong. Nang ipasabot ni Sir Lumapas. Wala man nga ng kwarta dong asa man yung bayan. So kana na ang pwede na to maistorya si Mr. Lumapas na kay number niya rek? Sige lang sir, ako lang pabalon sa sir. Pabalon lang nimo kay actually rek kung panalitan og magkihaay ni dagana ron, mapugos mas Lumapas kay di sa pasangin lang to namatay na rabang taon to si Kuan, Bibi. Sa wa pa di mamatay, wa din ninyo to kuan na nga yari dire kuan sa atong account. Ang mga gwardiya dapat ato ni mo complain na tato dapat sila sa una pa nga naata to ila ka nang itang kuha na nang karon pa man sila mo kuha nga wala naman wa mo ikuas lang di man pod pwede makuha kung dili mo di pa mo wala ang Kasban Godric under sa atong department order sa Department of Labor di man na makuha kung di pa kamo wala pa severance ba. So panalitan mo hawa sila wala pa mas mo hawa sa agency dili pa makuha. So kanay mag-ingon nga dapat lang gikuha lisod ta na rek. Kaya di man na pwedeng kuhaon samtang naapak ka sa agency. Makuha ni mo ng Kasban, inag-retire, inag-resign ni mo, kanang muhawa na ka sa agency ba? So, mo nang wa nila makuha, parek. Mo lagi, sakto nila ni. Ang kwarta man god, asa ang kwarta? Mo na problema karon, mo na dito na sila gikuanan sila. So, sa ato parek, manghinaw na mo aning agency rek, kay to naman, patay naman tong manager. Iya tong kuan, da siguro niya sa menteryo, anak lang rek. Masilang ato na kay mo man ay explanation po ni Mr. Lumapas unsa na yung ihatag nawa man yan ang kwarta. Rek kana na ang kini siyang act of manager is act of management. So kini ni ang dili man ang katong manager maoy mabutang ini nga gisuktan ang agency man ang kini mang korporasyon ninyo lahi man nga tao ni God. So katong manager lahi to nga tao kay kon man to natural person man to. Ang kini ni ang agency mo ni juridical person rek. So ang atong gisuktan ang agency man kay mamay lang employer rek. Sulti sinistor rek nga kanang sirtur kining ang employer ba aning mga gwardiya dili man ang katong manager. Ang agency man mo employer kay kung tan-aw nimo kining Casadores Security Agency mo employer, ang gwardiya employees. Unya katong ilang gigwardyahan mo toy principal. Ana man ang balaod rek. Sulti si kuan si Nestor nga tur kanang dili ba to kana na ang pasingin lang tong manager kay ang employer hindi man ang manager, ang agency man. Mo lagi ato ni kay kada yung ato bang dili raman sana may concern pod karon nga gibilin atong namatay. Silang ina nga lisod man ato pasangin lang tong namatay nga di naman to makasulti.
Oh. Tingnan sa kita to ni. Wala ka. Oh. Kita mag-blame man yung problema. Basta ang scan ni Mr. Lumapas, kung sa may ihatag, nawala man yan ng kwarta, nawala man sa reflect sa payroll. Oh, nada, delikado ni ang kalakiha rin. Kung nagkihaay ni mo, kiha na sa libor, mapugos si Lumapas og bayad. Mas may pa inyo na ng isitol. Sige lang ito ni. Ugin sa ikuan. Asa sila. Hinga si Lumapas, og pwede ba siya na kong istoryahon, og on-air, o bisag off-air lang, kay ako siyang tambagan, nga, dili man gud ni kay lain man gud na nga, ang manager, dili man siya maoy, liable, ang employer man, as a person ba? Kinigong agency, person man gud ni Rick, sa balaod, no? Di man talita magkakuan ang dapita, pero, ako lang kay sultian na niya, i-relay nga to sa imong amo. Akang kanang kamong may personal mag-istorya ng attorney ha. Oh, wana. Oh, kay ikaw empleyado naman sa kadinha Rick, so manang kasabot sa correct, pero ug mauni ang rason ni Nestor nga di may oy kay may kakuna na ma-technical siya ani Rick. Delikado pag mawad-an og kinini ang lisensya ng inyong agency ani Rick, kay kung padakon ko ni abot ko sa Department of Labor, delikado ni Rick. So ina lang istoryahin lang dito nga sir ato lang ning isitol sir. Ha? Kung na lang sa Rick niya. Ako lang sa istoryaon. O, Rick, kining ikaduhan naman ng gwardiya ni complain. Parihaman gyapon kadto bitaw taga Kamutis nga kinini ang si Lyle Kabatana. Inyo gyapong gwardiya, Rick. Kasaduri nga. Mo po yung problema gyapon. Kani gyapong kuan. Kasban, o gyapon ninyo i-release. Kumusta naman to, Rick? Wala na to. Nakasabot na siya. Gusto lang kang Sir Awa. Ang ginawa ng karpangaw namin. Mo gyapon, tungod gyapon kay namatay ang manager. Mo gyapon yung rason, Rick? Oo, mo ganato ni kay wagi sa bisan piso ato ni karon gali ato ni kanang pagpasimbo sa buhay ato ni ila personal kwarta kay pag-assume nila ning agency ha wagi bisan piso. Ila ba ning kwarta rapod sa gwardiya Rick? So kada nang kadtong atong complainant gikan sa Kamutis kadto si Kuan Lyle Kabatana pariha niyang reklamo ba nga kada na ang iyang kasban di man mahatag. Mao po'y rason, the same reason Rick nga tungod kay patay na tong manager? Oh, mo ra gini rason na to ni. Oh. So, kana na ang breaking na imong amo, si Nestor nga, pwede ba sa ma-istorya na ako, kay arong ako siyang matambagan, kay number one, Sige. oo. Kanang, kung mo ko ako kang pahibaon, Rick, ha? Lahi man gud tong manager, lahi to nga person. Kining agency, lahi po nga person, Andres Balaod. Pareha ba sa City of Cebu, Rick, ba? Nakautang nga City of Cebu. Di man pwede yung City Cebu nga, di namin mo bayad, kinamatay naman sila Bilya. Katungutang nila Bilya nga, siya pa'y mayor, di namin mo bayad, kay tuwa naman, gidaan naman sa lugnanan nila Bilya to. Di man Rick, di man sila Bilya mo personal nga dunay kuan na, no? Ang City of Cebu as a person. Mao lagi ato ni. O paybaw si Nestor ha? Ako sige na. O paybaw di man ta makasnabot ani sa balaod nga kuan dapita, kasabot naman sad ko, no? Pero gusto ta ko imong amo gi ko istorya, pero di man sa istorya on air. Ha? Kanang mayo kanang mag-istorya ka. O paybaw sa nga example ko no sir ba, na example sir ba nga sila Bilya patay na. Di man makadina yung City of Cebu, di namin bayad anak eh, patay namang mayor. Manira po na nga, patay namang manager, di namin mukuan. Nakasabot. Oo. Nakasabot ng guana. Oo. Empleyado raman sa Bjo. Yeah, kasabot sa tag, empleyado naman ka, Rick. Hingnay imong amo, Rick, nga kuan. Kay kung ako ning padakon, Rick, amo ning kuan sa Department of Labor, delikado yung agency ni Rick. Pwede pang maklose yung agency ni Kalkiha. Okay na, hindi na ko na. Kay ako, iguro mo sa Morele. Oo. Kuna ha, kay taganta mo chance gamay nga kuan. Otherwise, mulihok ka ni kuan ni. Madiscuss na inyong tibok agency. Sige. Oo. Ako ang istorya dyan. Sige Rick. Okay, so mo to mga higala si Frederick Raot. Ginoo ko ning katarungan na mga higala. Karon, ang City of Cebu dunay kontratang gisudlan, ang utang City of Cebu panalitan, ang mayor sila Bilya. Karon ugsuktan niya, dili namin bayad kay sila Bilya patay naman. Pagkadakong bahak ning kalakihan. Ako lang nang gagig katawa mga higala, sige lang ang kabalakat usak ato ning suktan. Onya. Pero madara na nagmobayad ra, okay ra. Hay man tong usa di mamawan ta Fats, ikaw may balik tagay ko kung report ba. Kato the same problem. Ako ni pakuyugan dito ni Fats Anthony Inso. Kato to ang problema ng taga Kamutis. Di madag sitol kihat ni. Ha? Hanggaw ning mga tawhana. Ato yung kuan ng Department of Labor sa maning klase sa agency. Wala ni capacity ni nga agency? Ha? Wala ni capacity ni mo man requirement man na og maghimo kag agency.
Fats, katong the same problem, Fats, katong akong ipagkuyugan. Imo unsa may nahitabo dito, Rajuman Fats Anthony Inso? DYHP RMM Report. Rajuman, Attorney Rufil, atong una gyud nga reklamante sa Cazadore Security Agency kato si Lyle Cabatanya ato naubanan no dito sa iyang agency, and then nagka-istoryahanay na sila sa katong tag-iya gyud sa mga agency nga. Motos Nestor lumapas magitag-iya. Yes, Rajuman, Attorney Rufil. Okay. Onya nahitabo kuno ini sa iyang explanation lang, Rajuman, Attorney Rufil. Kuan maguni mahog sila og new management karon in maong agency kay kato iyang business partner mo to'y nag-manage yun nga security agency sa una. Unya, wato tarunga og handle og manage kini mao nga security agency. So nahitabo ini kadtong ilahang cash band iyang pagpasabot wato appeal sa deduction nga to payroll sa to ang mga security nga na hire diha sa mao nga agency. Kad atong 2013 ang nahitabo kuno adto inighatag sa payslip na adito deduction nga 100 kuan largo sa ilahang sweldo ighatag pagkahuman ibutang lang kuno box niya. Wa ko na siya mahibaw kung asa tong kwartaha pa ingon mo na nga iyang pagpasabot nga maglisod siya paghatag gumikan kay wa man pod mapatik sa ilahang payroll ang deduction sa mao nga cash band. Ang presumption ani gikuhaan mi gini cash band. Ang presumption ana ila nang obligasyon ron ang pag-aprobar nga wa sila magkuha Pats. Ang mga gwardiya kuan ra ba ni? Lisura ning istayla oy. So unsa man katong unang reklamante, the same kon man the same agency man si Lyle Cabatanyana o karon kini si Romeo Amit. Unsa man tong imong gikuyugan dito, mobayad sila Fats or dili? Nagka-settle sila nga unahon ni security agency sa pagbayad ilang SS. Okay. So kad atong 2013 wa ni sila wapoy SS Ginoo ko gwardiya way sus marosep. Ilahang karaan nga management Rajuman, Attorney Rufil wa sila SS. Pipila ka mga buwan ba nga wa gid sila mahulgi og SS matod pa sa security agency nga ilang giuna ang pagkuha o pagtigom o pagpangita og kwarta aron nga unahon pagbayad nila ang kining ilang problema sa SSS sa maong mga security nila nga ilahang empleyado gumikan kay gikuan naman pud sila sa SS Rajuman, Attorney Rufil paningla na sila ining SSS ato ang mga gwardiya diha. Mana nga matod pa nila nga dako yun sila kinahanglanon ining maong kwartaha mo nang una ni nila nga gipangitaan og pamaagi nga mabayran nila ang SS alang lang pod sa pension sa to ang mga kinini ang kuano security diha ilang magamit ba sa ilahang pag-loan o mga uban pa nga mga benefits nga mahatag sa SSS Rajuman, Attorney Rufil. So matod pa niya nga kanus aman niya ihatag ang cash band kay kwarta man sa gwardiya Fats dili man ni gani kwarta nila. Ang ilang sildos gwardiya ilang hinaguan gikuha 100 matag 15 30 sa to pa kada buwan dunay 200 nga kuhaon gikan sa sildo ilang man ang kwarta niya times 12 kay 12 ka buwan ang usa ka tuig so naay 2,400 times 10 kay napo ka tuig dunay 24,000 sa ato mga igsoon mga kabos dako na kay nang kwarta Fats. Rajuman, Attorney Rufil matod pa niya nga ongoing ilang kaso aning ilahang previous business partner kay siguro appeal na sa ilahang pero dili na mahimo og ongoing ino sa problema dito dili na i-appeal ang empleyado. So nya pag-uban nimo dito sa may ilang kuan wala settlement ka kuan moro to ilang gi pasabot nga unahon og bayad ang kuan ilang ang obligasyon ang pagbayad sa SSS pero kining kwarta nga sa gwardiya ilang i-release na di man na ila. Pero ang ilang settlement ato Rajuman, Attorney Rufil murag mas unahon nila ang paghatag sa SS kay para makaloan to ang katong gwardiya nga si Lyle sa iyang SSS kay di pwede na ato ni kanto sa Department of Labor o magpagahi sila ron kaning usa hangdo di ilan man ang kwarta sa gwardiya ang kasban kano ilan man lisod-lisodon sa lain ilan ang obligasyon ang pag-remit sa SSS kining kasban ilan ang kwarta oy mura ba na kanang ihatag ang ilang kwarta. Although ang settlement adto appeal nga gihatagan pud og 13-month pay ang katong obligasyon ka po na because that is statutory na mo tag 13 month ayo gapila ang cash band that's another story obligasyon na nila ang 13 month statutory obligation na sa employer. Although si Lyle sa among pakiginabi atong pagkatapusan ng Attorney Rufil murag nisugot na lang pod sila nga katong 13-month pay na lang iyang dawaton og ipaniguro lang nga okay, isugot na lang to Pats kay napugos to pero karon atong balikan. Di karon 13 month obligasyon sa employer.
Oh, obligasyon na. Ang SSS, that's another obligation because that is statutory requirement na. Kanang kasban ila man ang kwarta. Iyang sweldo gididak good. Daksyonan siya. Kada pizza 15, gikuhaan ang iyang sweldo, hinaguan na nimo na ng kwarta. Ikuha 100. Ini kahuman po pizza 30 kuhaon sa pa. Katong kwarta dili to. Kanang 13 man sa employer man ang obligasyon. Ang kanang SSS obligasyon sa employer na. Kini purely kwarta na nila nga ilang gikasban. Hinaguan nila. Lahi na nga istoryahanan, dapat iuli na. So ato na ipaabot sa Department of Labor. Atong balikan kini siya ha. O dili sa maggahi-gahi ni sinistor, i-kwanta ni. I-adto ta ni sa Department of Labor. Kining kwa na. So di na ni, oy. Kuyawa ng istorya ha. Oh, sige proceed Fats. Atong kwanta ni ron after sa atong program. Radyo Matter ni Rufil. O, kuna, gamitay mo na antiguan sa labor. Kay law student pa ka, gamitay mo na antiguan sa labor. Di ba makaingon kag, this is a kind of, makiri sa atong labor law. Panagdaog ni. Ini atong mga igso, mga kabos. Straight to the point. Pana, balik ka, review gamay sa imong labor law. Binuang ni. Proceed, Pats. Kuan na lang ni aton lang kuyugan Radyo Matter ni Rufil ato sa Department of Labor mga kaila dito aron sa kuan siguro pagpatawag sa agency na pod ining laing reklamo sa Cazadores Security Agency Radyo Matter ni Rufil. Okay, yes Pats. Sige, kana lang sa Radyo Matter ni Rufil niya si Lyle, I don't know if mo kuyog siya, depende na po. Sige lang. Basta i-appeal ta lang to. Kani sa tong kuno ni. Okay. Salamat Pats. Radyo mo nationwide. Lain man na mga Jesus Ginoo ko. Lain na ang kanang mga unahon sa namon 13 month. Inyo nang obligasyon. Lahi na nga kaso kanang 13 month o dili nimo na ihatag lain ang kaso. Kanang isis dili mo ihatag that's another case. Kay lahi na nga balaod imong gilapas diha. Kanin taong kasban ila man eh. Sagod man ning korta. Nistor lumapas sa Mandawi. Tor ihatag tor. Nistor tor ihatag ng tao na tor. Ako na lang gagig katawa mahigala. Ha? Buen Alguno. Ang 13 month, that's another law. Ha? Lahi na, statutory na nga obligasyon. Ang ISIS, that's another statutory obligation. Obligasyon sa employer. Ang kaning kwartas kasban kay ila man eh. Sa gwardiya. Ha? Ang imong sweldo in town, pila may sweldo nimo sa Cazadores Security Agency? Kuan ra sir. Sa ila sa una 495. Oh, unya mo na sa ang adlaw nimo. 12 hours. 12 hours. 12 hours sa 495. 12 hours na na. Oh, unya kini ni ang inipit sa 15, manang ibanan ka og kuan 100. Ibanag SSS, PhilHealth, Pag-ibig, o Kasban 100. Kasban 100. Oh, kada pizza 15 o pizza 30. 30 sir, deduct sila sa SSS, Pag-ibig, PhilHealth. Oh. Gitunga lang. Oh, ayo ko ina nga mulimod sa after 10 years. Gubiha sad oy ka mga tol dili mayo ni tor. Bisyo nagtinarong sir nya, kwarta ila mong kwaon. Oh. Ginoo ko. Ug ako ron maoy kini ang kumpanya. Sa ako lang ha, di lang ko ingon niya kanang kwan. Ug ako lang ron. Mangita ko agency nga tang tarong oy. O ako lang ba? Di lang ko mangampanya sa uban nga. Ayaw mo ng agency. Ayaw lang. Sige lang, di lang ko. Kaya basigin yung desisyon. Ganahan mo ng Cazadores Security Agency. Pero ako, nagkuha mo ko gwardiya sa among transmitter, mamili ko og agency. Kanang agency nga kamausad mo, patas ba sa mga tao? Maka nagkasban. Grabe hasad, uy. Ha? Nistor lumapas, mga taga Mandawi, mga lumapas, daghan man eh. Mga lumapas Mandawi. Ayaw na, Tor. Nistor lumapas, Tor. Ayaw na, Tor. Ang employer niya, mao'y nagkolekta ni ining matawag na to mahigalag kasban ang Cazadores Security Agency. Di ba na pwede para lahi man ang tao ng manager. Lahi po na ang tao ang agency. Ha? Manang, akong exampulan ka, dili pwede mingon nga,
dili namin mabayad ang City of Cebu, anak. Kay lain man tong mayon, namatay naman si Labilia. Katong panahon yan, nga utang siya panahon niya, anak. Iya to, gidato siyang lubngana. Ano, ako lang nang gagi kato katawa. Kaya mamay lang argumento nga to. Ang manager ko kuno, nga kato si Bibi Vilina, namatay naman. Na di na ba katingog patay na ba? Lima ka patay na mo pay pasangin lang ni mo alam. Kaita ni sitwasyon na. Aha. Tawagan ta lang nagbalik fat sa kwan sa off air. Og unsay kwan, ipasitol tanin nila, di madag sitol. Padakon tanin kasuha. Hanggaw ning mga tawhana. Ti amo na wa pa mo remit og SSS, wa pay 13 month. Nya karon ang kwartas mga gwardiya nga ilang kwarta. Di pa i-release. Dili maayo ning kung ang katong mga naminaw sa naturon, nara ninyo ha, pero kung sa akong kabahin dili ko makuha ining klasiya sa agency. Ha? Kay kinahanglan ang agency doon na kay capacity, doon na kay saktong opisina, doon na kay capacity, kay ang employer-employee relationship ra ba na amang good na sa agency o sa gwardiya. Pero once mukiha ang gwardiya mga higala kay na mukiha ang gwardiya kay na injustice sa iyang side, maapil mga kagalaan ang principal o kakiha. Straight to the point. Wala nga kung ako maoy kumpanya day kin dili ko mukuha ng agensiya kay kung mukiha ang gwardiya maapil mo ko. Kay ang employer-employee relationship na mga kagalaan sa agency. Pero ug mukiha na ning gwardiya ngadto Department of Labor, maapil mang principal. Maamong ka. Ha? So, Nestor lumapas. Doon na ba yung mga officials mandawi lumapas day, no? Akong nabantayan, magtarong man tani mga lumapas mandawi. Oh. Ang saban ni Nestor? Tor, karuha da, Tor. Nestor lumapas magikay, no? Tor, kanang ako, hangyo na lang ko ni motor ba, ihatag na lang ang ilaman ang kwarta, Tor. Iuli, dili na ingon nga ko nila, iuli ang kwarta nila. Ha? Simple na. Sige, karong taon-taon, humanan itong programa, no? Human naman itong programa, so ibi naman, no? Taigong oras. Sa giritos, pre-direct, pasailoon tanan itong gamay, kay kuwan naman sa to. Operations manager naman to, napataka naman itong yaw-yaw ganing taon sa on-air. May good nga. Kaya mo desisyon nga, maka-istorya mo sa iyang kuan. Oo. Okay. Sige, ato lang, kuwanan ron. Tawagan tutog balik, natigay kong numbers tagiya, kay mga akong istoryahon. So itong argumento ni Kuan, kinini ang Frederick, mo kuno katarungan ni atong lumapas. Mana simple na kung Kuan ba ba? Ang City of Cebu na utang alan. Di ba na pwede nga, padan, Tomas Osmeña, nang utang man ta ka ng Kuan, kanang SRP indekin, utang mo na to. O kato sila Bilya, nang utang sa bangko day. Kanya, mingon ang sunod mayor, nagi kong bayad ato, kinamatay naman sila Bilya. Di na mo bayad ang City of Cebu, kay patay na sila Bilya. Ala, Ginoo ko ng katarungan. Kawan niya katarungan namatay namang manager. Kato si Bibi Vilina, patay naman. Tuan niyang kwarta. Isura ng patay na kamo pa kay pasangin lang. Di na yung taon katingog si Bibi Vilina. O nabuhi pa si Bibi Vilina, tingog to, karon patay naman taon siya. Still magkundinal to niyang kalaglan. Basta hanggawa ng kinis Nestor lumapas mamong kuno'y katarungan niya matod pa ni Frederick Raot, ng operations manager. Kanang Tor, kung pwede Tor, istoryahon ti ka Tor, anong matambagan ta kang usay maayo ani Tor. Niya kay aron gidil ta mo dako na lang kay kung padakon ko ni kining imong agency masikwati ni Tor. Bidas Tor. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.